Bra. Buksod kong butang ito. Buksod kong butas kay danlog. Nalog ang area. Lapo kayo. Ang baka siguro siya lagi po harap ako sigaw sa kumpay ng gibutang ano lang ito manugang manugang pagis kung tayo manugang tubig lupot sikin sila man. Rawat siya. Siguro suku ito. Sugod oh. Kayo pan di papili na mo ang mga hinog kay napay uban nga pan anay linghod piyawa na niya itong tusis sa nga gamay pungpung atas ya. Guys, rambutan. Oh, isa ka pungpung atas ya. Gapon na yun ito sa adlaw po paghapon lang sabado mo na paghapon atong birnis yung tanang bata labay ito rambutan wala pa may harvest payas dari bagtus ka nawala tuwa garo sa manhod na apoy layak nga lubi ako na po ng buapon kung bulad prason mga kitos ba na para kupras marang dagang ito sa bunga wala ni dayon daot susunod mo may tukod tas tikas so tapok hindi siya maklaro kaya yun ngit po pero mga linghon nga kasunod mga katos kayo na pagkita sa inyo kaya mo rin kasunod nga bunga niyo kaya paingon yapon rin sa babaw ang bunga no, ito paingon mga linghod kasunod nakasimana na harvest ko na tara
Nadapit sa ubos ay. Ay. Hilap ng ilong. Ito lagi tonton. Rambut mas. Sama kasi hindi ko kayo ang mic video kay nagbuo ko sa rambutan. Ito siya. Unang gurog. Ay sa dilaw. Nayo sa hilaw. Medyo green ang uban pero tamis na kayo siya. Marlika mo gani marlika. Sa siya hilaw-hilaw tamis kayo. Ito na po si speaker sa mga ito siya. Patungos pa ba? Last ni siya nga kuan. Revisionon sa unang bunga. Muna yung mga gibili itong miyagi ng mga harvest kaya medyo kulang pa sa kahinog. Karoon pwede na siya. Walang dibalikan. Pero dili na kayo siya kung ano ito dili na kayo daghan. May music mga katuski, may music mga dito sa atbang sa mga tindahan. Ay nagpa-music. Nya napoy gasimba sa dool. Siya po nagpa-music. Nalapit sa ubos na ito. Yung gipilian ay medyo hilaw na nasagol sa pungpong. Sayang man o maapil ka mukha. Ito yung zoom gamay. Anak siguro. Ayan. Ngit-ngit mga katuski. Medyo ngit siya kay ni amin sa landong. Huwag lahing wisto. Diyan niya ragyan ang pasada nga makita na ko siya. Kaya ulit speakers ubos. Dagan kayo sa lipod. Yan nagikuhig ang kana wala niya nga pungpong makita dito sa highway. Wala naman sila ko.
Libur na. I know. Okay. Tak na po, tak tak. Tak tak. Di lang kayo mo kay masangit man sa kuwan, masangit sa ihanggaw. Nah, siya yun, yun. Ito ang pangyaton. Oh. Good. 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 That's it. Tara. Pitan puno, ha? Pitan puno ang balde. Ang basket. Palispikas. Kira sige mo masalpit mga ginagmay. Okay. Pula kayo. Oh, ito nindot ah. Pakita. Pakita. Ha? Yan na ba? Mulai.
Tilo kita eh. Pung. Pasifikas. Ya. Uhi. Pasok bos ay. Allah. Lah. Lah na. Nadai no pikas. Tuno dai. Tuwa lagi lim tani mo babaw oh. Dua kapungpong terus babaw. Lim tani mo. No, to pagi selip dah subos oh, dako kay pungpong. Po, to aja dah pagi subos oh, dako kay pungpong. Oh, para ba? Kuan mo dia? Oh. Lupa man kay magkuan. Dapat mali ba? Patago-tago deh. Bang. Aku itu na. Di mabut bira wala pun sana sana manusia eh di kayak maklaro magtusi kayak ngit-ngit adara sopa sangit. Gid mo terus ki. Basta na rin ikaw naik kuhit.
Kapot ko mabukuan guys ya, kuha guys ya. Hmm. Nah, oh. Tilok ya, tilok. Siyan lah kung pa dalaw na sa tindahan kayo magpainom bagus banget. Dun. Dun. Katulong tuntun nih. Dah. Oh. Wah. Nana po yung naibo ni katana oron ba? Post na ko ano bitaw? Nagi may ibogan ni tanaw ba? Terus ya, oh. Kapula, oh. Dan pula. Buat nak itu. Tolong. Buat nak yang terus ke, tolong itu mah. Sebelum. Pada oh. Pada hari apa gitu. Mga tilukonon. Balik dah. Kalau kasi puro lang. Apa konon babaw. So. Kaya pa rin. Oops. Tenang atau saya agak terus sih. Nanti agak des na tulong sa taraw. Tara, pungpung. Pungpung. Ada nama dahon, dekorasi ng dahon ha. Dekorasi ada sebelah. Jadi nak perlu balik ya. Jadi nak perlu timbang. Karena mga kahoy. Ang bunga lagi timbang. Ano? Tahu itu sih, kat-kat sa tumoy.
Tara. Muna kaputol yapon sa kahoy nga laya mga tusit sandrio. Nagaputi ang mga punuan. Dala kayong lisod atong putol kay pikas na ikurente niya napagibalay sa tungod ka ng balayo. Pero siya magatuski kasi yung sayon ra gikat-kat yung tumoy niya laya na. Ako yung hadok at tanaw niya. Sunada kayo. Pero istorya gisi sa kuha ko tuski. Purog daw yan tiil. Hindi gidali may kuyaw kayo. Pero na kuha gini mga tuski na putol gini tanan. Nga kurang gihata sila ang kahoy. Maunti kondisyon nga magkuha na ninyo inyo na ng kahoy. So akong gihatag ada kakit ng kahoy. Hindi dato sila balay. Uban atong yung ibalikya. Uban galisod na nangayo ato lahi pero wala ka dayon kay gumikan sa lisod nga plastada. Pero siya ay yung gikat-kat ito sa tumay. Kayo lang kana sa PC, no? Magkring nga PC yung igamit. Yung igamit niya karon. Hindi ko sunada lang ito kayo. Ay. Gutom na ko mga tuski. Di pa niya ito na po. Sayo ko kuan, sayo ko ga sanay panglanghab. Panghingoy ko kay sardinas ang gisudan ni nabuntag. Kay walay na sudan. Sardinas nga halang ano gitawag nga isdang buang way ulo mag-trail misaw na mga tuski mo na madali na magbalon tinapa mga sardinas ba mga dilata hindi itlog nga linungag o mo na yung madali balon sudan o na kaagisdalan nga na mga naglutog manok mga chicken joy makapalit og chicken joy pero kung wala katorgyat itlog tinapa pero lami na kayo na mga katusikaw nun ito sa bukid lami kayo tinapa kanang bukid o kining itlog bulad lami kayo naman wala naman makita nara kuan mo mga tuski dulong kayo ba okay pa tol gamay nara siya na kinahanap po siya ng mga tusi kay tunga mamisalin kinahanap po siya karabisyon po silingaw jadi kakurot kahalin at tadi na ko siya yang lain yung ipangpili siya kaya na ay sa gol ng mga hilaw-hilaw pilihan niya sayang mapudod
Wala na? Ano ba siguro? Paitalay. Kaya maabot naman ito sa bus oh. Diyos sa yuta lukad. Abot sa babaw. Ito siya. Nah, ang pagyad. Ito isa ka basket pagyad. Oh. Oh. Wow. Wala nakahiring mga bata mga tos. Ako niyagi nakahiring mga bata. Ngayon sila. Pero wala. Dipatugol mga. Dipatugol ka. Di kanan. Kira ko pada doon dito ron. Sarap ni basket. Ipainom sa kusaku ang kuan. Ipainom sa kusaku alaga. Baka. Okay. Wala na? Ano pa? Ano pa din mo sis? Ako nang kakubaro ng sako. Ano pa mga ko? Sabi ko wala na. Ay, dapat kita yang kilokon ulit. Yang kilokon. Ang ginseng akong ilabay sa likod mga tos. Kaya nabuhi balik. Naraw. Ang mga ginseng ni siya mga tos. Mga ginseng ni tambal ni siya. Tambal sa kabuhi. Sa daghan matambalan ani kanino. Akong gipag-ibot dito kay sa akwagan 15 dasuka na kaayo. Niya ang dagko kayo ni akong gi humulan og wine mga kapatid. May akong ginainom og kanang mabuntag tag sa kakutsara. Ang pagana sa kaon. Ibutan ako sa kanang bino bitaw nga kuan. Kanang sa ito yung ngalan ako Nobilino. Oh, dili Nobilino. Basta kumurag ka ng kauban na ng May ba? May ang di humulan kay dili siya isog na ilim nun. Ako magiging yung matilo ko. So, karong tataod human painom na ko sa akong baka dahil mo apas na ko dayon dito sa tindahan. Yan. Oh, napawag tayo. Dapat sa ubos. Tilog kita yung mga ito. Kanaya ko ito. Kada na pala siya. Kada. Yan. Hinurga kayo. Ay, saya taga. Lang. Terus ya. Hindi sa ligdan sa sakubag. Tilok ni tilok. Tilok yun eh. Oh, pang pa. Napa? Oh, napa deh. Deskriptan oh, napa oh. Pungpung.
Hurot din siya, hurot. Wala kayo guys. Kula kayo. Oh. Kamu Ya, rambutan, yang guys. ipakita ba ito siya? Followers mo ba? Gaan na mo. Nga sa kondisyon mga ito siya. Okay, mga followers dati kaan niya. Ay, laya naman na. Laya naman ito. Laya mo na? Naigwit mo. Laya. Laya na na ay. Ay, nasa gol nga. Pula-pula pa. Ay, gitsa mo siya. Nah, kita naman og madika ka mga tutsi. Start na ko ang masin ako ba. Hindi pa ilan ang masin ako kay lisod kay pag-agi at likod ug na ako'y kuhaon. Dire na, paito na. Bakit to maabot po ni mo eh? Dili ka patong. Ha? To pa dito, maabot ni mo magpatong karing last nga kuan. Sa nga. Wala. Ah, bus. Wala. Oh. Ikaw mo rin. Ay, di so bus kay laya naman eh, nalang ay. Ay lang na. Kisayang yung hilaw. Tao nam di. Ipit. Kaya magkuha pa man ni diri dari manuk kado. Wala na. Na, kanila diri Ha? Kanin dari lang, pwede ra manuk dari bos, juta. Wala na. Kaya pwede naman patong diri yuta eh, na. Diri na lang. Diri lang yuta. Wala isa. Ano pa? Kuatanan. Hello. Buhay. Good sa good. Ikaw ay pasanay dito ha? Kaya magpainom ko baka sa daan, mapasok ko dito. Ish. Layan dito. Dili na ni sakubag ang ubanod. Sa sakubag na ni butang uban. Okay, mga usik naman eh. Puno na kayo balde mga kasi oh. Oh, kinukdo nga. Na. So, ako na ibalhin din uban. Sa kubag. Ang higit dito. Ito ibalhin din mga kasi uban oh. Okay. Super kapuno na. Sayang mga usik. Tinagang. Ano yung tato? Labay na. Ha? Labay na. Sabay na?
Tuan mah, enggak lata naman na. Delay ka ni ba? Oh, tadi. Abi ako sa ako. Ano? Easy ni natin. Kanlat gabok. Ito yung hulog dre, wala. Nalay. Agay. Pahak. Okay. Kalau dala ano nasa balde, kalau daan sa ako. Okay. Yung matas ko taon, kuwan ko sa baka. Kuha na. Tara, dala. Balik. Mana yang agak fitnah? Dia minta fit deh. Malah napa dito dah? Oo. Gusto na ako berdoa. Gusto ni painom ba tadi ti luwi kayo. Naglantaw na. Painom ko baka magto si. Agay. Pero oh. Siya rin dati to. Nya kani. Ako rin mo bit-bit kay makinagang masih. So para magpainom sa baka daan. Sulong. Tupo, di ko sulong. Wih, kita nak kuring deh. So, mga kuski, dito sana ko putlon ako. Video kayo yung painom sa kusbaka. Sa baka mga kuski. Ha, klaro. Ito sa inyo. Ito sa inyo. Parang ito siya. Ito bubog. Ako sang tayo ng kadito. Sige mga katuskay, babay na.